Kung ikaw karon igsuon na amang kakaron dara sa sitwasyon nga daghan imong problema, no? Nang naglibog na ka, no? Wala kay kalinaw, no? Para sa imo wala na rason, wala na purpose ang imong kinabuhi, no? Kag-give up na ka. Na ang Ginoo mga igsoon, hallelujah. Hallelujah. Ang Ginoo mga igsoon, dili na siya mo tabangan kaniya mo, duol lang ka sa iya mga igsoon, no? Ayaw paminawa ng mga huna-una nga mga dili maayo nga nasa nga nisulod sa imong huna, no? Dili maayo. I-rebuke ka na mga igsoon pinagi sa ngalan ni Jesus Christ mga igsoon. Every time nga nay mo sulod nga mga dili maayo sa imong huna, i-rebuke na mga igsuon aron nga makasukol ka na mga igsuon. Hallelujah, hallelujah. Dinha nimo ma-appreciate ang Ginoo mga igsuon sa panahon sa pinaka worst time sa imong kinabuhi, and then you pray, and then gitabangan ka sa Ginoo. Diyan nimo mas ma-appreciate ang Ginoo nga laka. Salamat sa Ginoo nakaya nako. Nakaya nako ang mga problema. Abi nako di nako makaya. Abi nako diri ra ko taman. Abi nako wala ni paglaom. Abi nako wala na, no? Dili di ay, no? Naapa di ay, no? Ayog una ang kana imong problema forever na sa imuhan imong daladalahon mga igsoon. Kanang problema mga igsoon, temporary ra na, no? Muagi ra na. Tama na sa weather gyapon mga igsoon nga karon init, ugma ulan, sunod init ana. Balik kuan gyapon na siya, no? Ang atong kinabuhi dili ta mag-expect nga easy ang atong kinabuhi diri sa kalibutan tungod kay daghang kay mga problema diri sa kalibutan. Pero kung ana ang Dios, no? Ana ang Dios imo siyang sangpiton sa panahon sa imong problema. Magampo ka instead ka nga mahadlok ka, magpanik ka, or unsa man imong hunahuna nga dili maayo, no? Magampo ka sa Ginoo. Lord, tabangi ko, Lord. Hallelujah. Lord, kanang dili na ni nako makaya, Lord. Tabangi ko. Praise God. Isurrender nimo imong kaugalingon sa Ginoo. Kay ang Ginoo mga igsuon. Hallelujah. Hallelujah. Siya ang imong siya ang tanan, no? Siya ang makahupay sa imuha, no? Maka-comfort sa imuha. Siya ang number 1 nga dili mo traitor sa imuha, no? Siya ang number 1 nga dili mo biya sa imo sa panahon sa mga kasakitan, no? Ang imong mga friends, imong mga barkada sa panahon sa kalipay na ana sila, no? Sa panahon sa kasakit, no? Nabaka na sila, no? Basi maglumba na pud, mga wala na sila, dili magparamdam. No, labi nagdako kay mong problema. Praise the Lord, hallelujah. Pero ang Ginoo mga igsoon, sa kalipay ug sa kasakit naa ang Dios. Present ang Dios. Hallelujah. Bisan sa imong kadautan mga igsoon, no? Bisan sa daghan nga mga sala nga imong gibuhat, dili na siya kaya na sa Ginoo papution, no? Ayo pag una-una nga dautan ako kaayo, di na ko malangit, no? Samtang buhi pa ka mga igsoon, aduna pa kay paglaom, no? Aduna pa kay paglaom, ayaw hukmi ang imong kaugalingon, no? Nga dili na ka worthy, di na ka worth it. Tungod kay ang gibuhat sa Ginoo, no? Ani siya sa kalibutan, gilansang niya ang iyang nagpalansang siya sa krus tungod kanimo. Tungod sa atong mga sala, ako igsoon dili ko exempted ana, daghan kay mga sala, no? Daghan ko dili ko ni balaan nga kanang wala gi sala, no? Makasala man kita bisag nag-alaga ta sa Ginoo mga igsuon, no? Bisag nag-alaga ta sa Ginoo, makasala kita sa tong una sa pulong, no? Na mga panahon nga dili ta makapugong, no? Pero surrender kita sa Ginoo, Lord, tabang Lord, tabangi ko Lord. Hallelujah. Maningkamot lang kita mga igsuon nga kanang magpaduol sa Ginoo, no? Maningkamot nga mutuman sa iyang kabubuton. Maningkamot lang gid ta, ihatag lang nato tong best imuha, no? Ang walay makasabot sa imuha. Ang duol sa Ginoo igsoon, ang Ginoo number 1 siya makasabot sa imo, mas hinabuton, mahigugmaon, no? Comforter, no? Naa sa iya tanan. Naa sa iya ang kalinaw, no? Naa sa iya ang imong
kaluwasan, no? Nasa Ginoo ang kadaugan, no? Magmadaugon ka nining kinabuhi tungod sa Ginoo. Praise the Lord. Dili tungod ni brother, dili tungod ni sister, dili tungod sa imong religion, dili tungod sa imong pamilya. Kaya dunay panahon mga igsoon nga imong pamilya, no? Biyaan gyud kada na mga igsoon, no? Sa bisan unsa pa na diha nimo kasuod mga igsoon, adunay panahon nga biyaan gyud kada na mga igsoon. Hallelujah. Diya imong anino, biyaan ka. Hallelujah. Ipaubos lang ang imong kaugalingon, no? I-admit lang sa imong kaugalingon nga, Lord, makasasala ko. Dili ko angayan sa imong paghigugma. Dili ko angayan nga himong higugmaon. Pasaylo ako, Lord. Nasayod ko, Lord, nga makasasala ko, Lord. Daghan kong mga kapakyasan, Lord. Matod pa sa Ginoo, wala siya nianhi sa kalibutan tungod sa mga matarong, kundi tungod sa makasasala. Makasasala ka, igsoon. Makasasala pug ko. Hallelujah, hallelujah. Walay tao nga walay sala mga igsuon. Tungod kay na tao pa lang tadaan, nagdaladala na tagsala gikan sa atong ginikanan nga si Adan ug si Iba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang ato lang baaton mga igsuon nga sa panahon sa atong problema, dili ta kalimot og ampo. Hallelujah. Number 1 gyud igsuon, pag-ampo, no? Matud pa sa Ginoo, pag-ampo kamo sa walay paghunong. Kaya ang inyong kaaway sama sa leon, no? Nga naglibot-libot, no? Nangita og matukob. Hallelujah. Number 1 ato nga weapon, no? Sa panahon sa mga dagko nga mga pagsulay, ang pag-ampo, no? Ang pagsurrender sa Ginoo. Kay walay mga pagsulay, no? Kana mga unos sa kinabuhi nga dili nimo malabangan kung ana ang Dios. Bisag unsa pa na ka giant, unsa pa na ka super typhoon, unsa pa na ka dako diha, no? Unsa pa na ka dako sa mas unsa pa na nga gulayat dahil imong kinabuhi, no? Makaya na nimo tungod kay naa ang Ginoo. Basta willing lang ka mga igsoon, ipaubos imong kaugalingon. Lord, hallelujah, makasasala gyud ko, Lord. Kinsa man ka, Lord. Gusto ko makaila sa imo, Lord. Lord, makasasala ko, pero tabangi ko. Unsaon ako? Hallelujah. Hallelujah. If we try to look around, mga igsuon, daghan kay mga tao nga na sila problema. No? Dili lang kay ikaw. Dili lang kay ako. Dili kitang tanan. Wala exempted mga igsuon nga wala problema. No? Siya ang mo rescue sa imo. No? Sama ni Pedro nga nalumos siya mga igsuon kay nitanaw siya sa balod, no? Pagtanaw niya nga ang Ginoo naglakaw sa dagat. Sabi siya, Lord, gusto ko abi nila og abat no, mga apostoles abi nila abat. Ang Ginoo da ito. Unya sa diha nga ningon si Pedro, Ginoo, gusto ko nga manha sa imuha. Ningon ang Ginoo, sige, lakaw. Murag naami siya ba kay ang Ginoo naglakaw-lakaw sa dagat. Gusto po niya nga mo try, no? So, sa diya nga nagtanaw siya sa Ginoo. Tulin kayang paglakaw, no? Walay mga kuan, ang murag simento ang iyang paglakaw sa dagat, no? Pero sa diha nga niya, nay hangin, nay unos, nilingi siya ug nahadlok siya, naunlod siya mga igsuon. Hallelujah, no? Pero bisan naunlod siya mga igsoon, nangay siya tabang sa Ginoo. Lord, tabangi ko, Lord, luwas ako, Lord. Giluwas siya sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise God. Sa atong kinabuhi mga igsoon, usahay. Hallelujah. Maagit og daghan kay nga mga problema, no? Nga mahimong malumos ta. Pero dili ta makalimot nga mo kuanta sa Ginoo, mga itagtabang sa Ginoo. Lord, tabangi ko kay mamatay na ko, Lord. Wala na, Lord. Hallelujah. Tabangi ko, Lord, kay wala na ko paglaom, no? Feel na ko, wala na nagmahal na ko, feel na ko. Dili na ko ganahan dili na ko gusto mabuhi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sadya nga si Pedro mga igsoon. Gisangpit niyang Ginoo, ningon siya, Lord, tabang. Luwasak ko, Lord. Inaunlod naman siya mga igsoon. Kanilingi man siya sa hangin. Tanaw niya dakong balod, no? So,
Inanagya po sa tong kinabuhi mga igsoon, labi nagdako kay nga balod mga igsoon, makatan-aw ta sa kadako sa balod, no? Dili ta makatan-aw sa Ginoo. Hallelujah. Imbis ang atong pagtutok, ang atong pagtuo dito sa Ginoo, nana sa problema, no? Na nagkabanik na ta, nana ta sa kupalaka, no? Unsa na ba ni, no? Ang atong pagtuo agkapalid. Praise the Lord. Hallelujah. Agkapalid igsuon. Hallelujah. Hallelujah. Sama ni Pedro, sadya nga nitan-aw siya sa unos, no? Mapaingon sa iyaha, no? Naunlod siya sa dagat, naunlod siya. Inana pud ta mga igsuon, no? Nga kung mutan-aw ta sa mga problema, no? Sa mga unos sa kinabuhi, maunlod ta mga igsuon. Hallelujah. Bisan apan mga igsuon, kung maunlod ta igsuon, dili ginapasabot mga igsuon nga wala na paglaom, no? Ayaw kalimti pagtawag ang Ginoo. Hallelujah. Kay siya ang muluwas sa imo, no? Siya ang number 1 makaluwas nimo. And sa akong kaugalingon mga igsuon, sa pinaka worst time sa akong kinabuhi. Hallelujah. Bagyo nga niabot sa akong kinabuhi mga igsuon. Hallelujah. Hallelujah. Ang number 1 nga nitabang gyud mga igsoon ang Ginoo. No one knows. Hallelujah. Hallelujah. And kung na makakaroon sa sitwasyon mga igsoon nga wala na kay paglaom, no? Dagko nga mga problema nga niabot sa imong kinabuhi. Hallelujah. Duol sa Ginoo, no? Just like me, no? Nga nako sa mga tubangan karon tungod sa pagkamaayos sa Ginoo. Hallelujah.